So kini siya guys, mo ni akong gamiton para painom unya nila. Isar na sa kabayo mo ni atong gamiton painom sa kabayo din kaban pud na iniguman. So mo ni exercise nako guys. Mo ni exercise nako mabuntag kay kuan kayo. Ang siya tangason guys kay sumidaon siya gamay. So nanang kabayo guys sa ubos oh. Na tingog din siya kailan siya nako. Tara, muna to irog ron guys. Kaitaan ako ahanin ako siya ibalhin. Ang mga ibang upload diri guys is random na usay video sa pag-vlog or motovlog or sa kung nga akong ganang i-video diri or i-upload. So tangin na ninyo kung say akong mga ibang upload guys. So guys, good morning. Adto taron sa payag manigway ko og kabayo. So kuyugi ko ha. Ay ulan-ulan. So tara. Hey guys. Si bawa. Makaagitag ko ron guys, sementeryo. So mo gini akong agianan guys ha, sementeryo. Every week gyud ko diri guys magsig balik-balik. No. Buntag hantod hapon kay ako siyang ang kabayo akong ikuan irog. Kung usay hinay kayo akong audio, ako mo gun isod sa kuan waterproof case akong kamera para dili mabasa kay karon gaulan pod. So kini ako raw ning gipasilipdan sa kuang kahalo. So muna akong agian mabuntag usahay musayo ko igo-igo gid mo hayag mo rin ako diri. So karon hayag-hayag na gid gamay mga apit na naman ni mag alas city kay medyo ulan lagi karon naman ito ang tuang. So gadala kog sundang diri guys kay nakita na ko gahapon daghan ng mga palwa nga hatak. So ako tong limpyuhan. So kung nakita niyo sa mga video na ko diyan ako isa ka video diyan nga nang limpyo pugkuog mga palwa sa lubi. So inana akong lingaw dia while nag-irog ko sa kabayo or nagpainom ako sa kalingawan og limpyo. So dira saka na ta uphill na ni guys, uphill. So napay gaatang giring baka silingan gaatang. Ayan. So mo ni exercise na ko guys. Mo ni best exercise na ko mabuntag kay kuan kayo. Hangak siya tangason guys kay subidaon siya gamay. Unahon na to guys, adtuon sa nato danang kabayo kay check na ko kay wa ba nalambod kay feeling na ko nalambod to. Kay akong gitigwayan dol-dol to sa kanang naay mga sabdan niya. So unahon na to siya glantaw, ha? Ito sang tanawon din atong ibalhin. So mabunta guys. Ako nang irog ang kabayo dayon balikar ako nag mga alas 2, alas 3. Paimno nato sa gulag kahop. So tara. So kay ulan-ulan naman gid diri gamay. So sa nato ni waterproof case kay haron dili ni madaot atong kamera kay nag-inusara ra ning kamera ha guys. Mao po ni gamit nako pag motovlog. So ato gining ampingan. So nanang kabayo guys sa ubos oh. Na tingog din siya kailan siya nako. Tara, muna to irog ron guys. Kaitaan ako ahanin ako siya ibalhin. So ato sa ning isulod ha. So tarang kabayo guys.
while manimpyo ko sa palwa guys, buwian sa nako siya para murag bakiluhan sa nato siya. Kanya ako na ihigot yung dahil nakaw nako. So buwian sa ko ng mga palwa. Nawanan na nato ni Ida yun. Iyal na to yung utang. Balikan na to na inig mauga. So hope so walay mga awatan eh kay takbalog. Di naman kita magsiganian ko diri guys. Nya di ko na to ma-monitor. Balik ka tagbalay. So tara, kung ano itong kabayo. Okay, medyo kalibangon ko. Parang kabayo na lingaw pag kita siya kaon, pero kinalan natin siya itigway lahi. So dagang pa ang tambaluan ng diunan, pero lain ang kuntiyan. Ito nasa ko eh. Natapok lang nato na siya guys para unya mo init or muuga na siya sunod adlaw. Bigyan nato na siya kuhaon. So kuhaon sa katong kabayo guys ha. Dili sikat kay ni ko ano. Murag gabi pero kuan ni badyang ang tawag. Ang mangita ni pero dili oh. Kaplastar na dia. Tara na. Tara na, dali na. Dili magkupras akong tatay sa una sa panahon nga makalakaw siya karon. Hindi naman ko siya kalakaw. Okay, ang sakit. Okay, hinta kay dalog. So kini siya guys, mo ni akong gamiton para painom unya nila. Sabi na sa kabayo mo ni atong gamiton painom sa kabayo din kaban puta na iniguman. So karon gibutan pa ta na diya kay ina pa man nato sila paimnon. Ina pa nagpaimnon kabayo. Pauli na karon. Mato na karon and i-cut na nato yung video diri na lang taman and subscribe mo guys ha para mudagan ang ato mga subscriber o viewers. And bye bye until the next vlog na lang po guys. So explain lang po day ko guys ha kini nga channel day guys. Kuha ni siya kana mix ni nga channels. So akong mga ibang upload diri guys is random.
usay video sa vlog or motovlog or bisag unsa nga akong ganang i-video diri or i-upload. So atangin lang ninyo kung unsay akong mga ibang upload guys. So all about usay para na sa ako nga mga video or sa mga panghitabo sa akong kinabuhi. Pero hindi totoo yan. Not necessary tanan guys, pero as much as possible akong ma-upload o ma-save sa YouTube para at least na ako makita sa umaabot guys. So ana lang guys, and ako makita ang progress guys. So tara, uli na ta and see you on my next video. So atangi ug usa pa yung mga sulod na tong ma-upload guys. So wala ko kabalo kung say masulod sa tong utok kung ato i-video. So that's it, bye bye and subscribe. Glenn G. Melgs signing off. Hi guys. Baka silingan gatang. Ayan. Don't worry about my upo guys, kaya di ni siya COVID ha.